As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo mga igsoon ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, labi na nining ato karong nasinati mga kahibulungan o makapasubo nga mga panghitabo sa atong nasod, nga unta ang mga kasing-kasing sa atong mga leaders makamao untang moabli sa pagtulunan ug sa pulong sa Ginoo. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sa mga grasyang ilang gikinahanglan, labi na gyud ang proteksyon sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sud-o nga maluluyon ang gugma sa imong lungsod aron sila nga nagsakit sa ilang lawas, pinaagi sa mga balansayon sa Kwaresma, malig-on sa ilang kalag, pinaagi niining maayong buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Hunas. Ang Ginoo miingon kang Hunas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Nineve, og isang yaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Hunas sa Nineve. Ang Nineve dako kaayong syudad nga nagkinahanglag tulo ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Hunas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas miingon siya, laglagon ang Nineve tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang mulupyo sa Nineve mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tawo gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Nineve, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang biste, nagsulob siyag sako ug milingkod sa abo. Ug nagpadala siyag pahibalo ngadto sa mulupyo sa Nineve. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa kanang tao ug bananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasing-kasing magampo sa Dios
ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios, ug dili na siya masuko kanato, ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila, nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa na usab ang laraw sa Dios, ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa nga akong kalapasan. Hugas yakog maayo sa akong kasaypanan. Og linis ako sa akong kasalanan. Ang mahinulsulon og mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gama dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, bag-o sulod kanako. Ayaw isalikway sa imong atubangan, ug ayaw kuhagikan kanako ang imong balaang espiritu. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ka mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako halad nga masinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Ang mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo
manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagpunsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan niining panahona. Nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas maoy usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mubangon og mosudya sa mga tao niining panahona, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. O kibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon og mosudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. O hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, usa ka mahinulsulon o mapaubsanon nga kasing-kasing o Dios dili nimo tamayon. Lingay mong tupad, ina kumusta imong kasing-kasing? Tamayonon o dili? Sa nahitabo karon nga pagdakop ni former President Duterte pag naog yun sa airport gikan siya sa Hong Kong gahapon alas 9 buntag, unya gipalupad na siya ngadto sa Netherlands ba to? Gisakay sa eroplano ngadto pa dong sa korte sa The Hague to sa Netherlands, kay adto kuno dito siya patubangon siyang kaso pagka mga alas 11 gabi na ay nagsyagit-syagit sa kalipay ng mga Filipinos na asay nagsyagit-syagit sa kasuko o ng hilak ng mga Filipinos, pulos Filipinos. Lingay mong tupad, ina, unsa imong gibati ani? Former President nga sa iyang build, Luzon, Visayas, Mindanao, daghan kay mga infrastructures, labi na gyud mga road concreting and widening, mga bridges nga nahimo niya. Nakapahimos ta karon sige tag-agi aning iyang mga infrastructures nga nahimo sa iyang administrasyon, build. Kisakahan niya ang sweldo sa mga policemen, gid-double, hapit gid-triple, apil nas mga benefits. Ang mga government employees, gitaasan ang mga sweldo, mga benepisyo, mga senior citizens. Mga eskwelahan, gipangtukod, mga bilangguan, daghan kaayo mga bag-ong mga bilangguan, Luzon, Visayas, Mindanao, kay bao ana ang mga BGMP. Ako 5 years kong trabaho sa prisuhan,
nakita nako nga porting dagkuas mga buildings gipangtukod para dili na maghuot kaayo ang mga piniriso, nga mura na lang sila mga lampinig ditong gipangsuksok, gipanghimuan sila tag 3-story, 4-story nga bag-ong mga buildings, mga facilities para maharang-arang ang ilang pagkabutang isip mga binilanggo. Karon nga natagaan siya og accusation dito sa ICC or Interpol, wa ko kasabot unsay kalainan na ng ICC o Interpol. Gidakop siya without actual physical warrant of arrest o gitransport siya ngadto sa Netherlands kuno aron adto moatubang siyang kaso nga wa gani bisan usa ka korte sa Pilipinas nga mi-order ni ana nga i-transport siya. Sa diha pa kos prisuhan na assign prison ministry, kung dunay usa ka piniriso nga dad-on ngadto sa laing lugar, magkinahanglan gyud court order. Kay once nahukman na ibutang ka anang maong facility, ibalhin kag laing facility, kinahanglan court order. Usa ka VIP nato sa Pilipinas, former President Duterte, Rua Duterte, gida ngadto sa laing korte, foreign court, without single court in the Philippines making such order. Unsay imong gibati? Isip Filipino, sa imong gibati. Functional pa ba ang atong justice system in the Philippines? Girespeto pa ba ang atong Philippine Constitution? Ato pa bang girespeto karon niining maong hitabo? Doon na ba'y presidentes Pilipinas nga nagbuhat ani ngadto sa mga VIPs nga dunay dagkong kaso sama kanhi sa kaso ni former President Erap Estrada, former President Gloria Macapagal Arroyo? Giingon ba ani sila pagtratar sa ilang mga kaso nga giatubang sa una? Muna diri sa atong unang pagbasa, ang hari sa Ninive bato o kasing-kasing. Iya sang gipatakdan ang iyang katawhan. Nahimo silang hardened sinners. Nga hasta ang Ginoo di na makadawat sa ilang mga sala. Pero ang Ginoo kay maluluyon man, mipadala gyapon siya og iyang mensahero. Gitagaan sila 40 days. Bisan gani si Jonas, si propeta Jonas, kaning gihisgotas first reading, wa na ni siya ganahi sa Ninive. Gusto niyang ipasunog na gid ang Ninive because of their evil works. Kay natakdan sila sa ilang hari nga mo'y nag-order nila pagbuhat og tanang butang nga supak yus matas Ginoo. Mao to si Jonas, sa dihang primerong gisugo siya sa Ginoo, wa siya ni sakay sa barko nga padong sa Ninive. Ang iyang gisakyan nga barko padong sa laing lugar, pero gibagyog maayos Ginoo, gibagyog maayo. O niya sa dihang na hibaw-an nga si Jonas di ay maoy hinungdan nganong ni abotong bawod perting dagkua, niingon si Jonas, iiksa ko ninyo sa dagat aron mohunong ning bagyo. Niingon sa tao mga tripulante dito, wa misaan isa wa mo isa, iiksa lang ko. Kay murag giingnan siya sa Ginoo, maamong gid ning imorong gisakyan kay nganong wa kamutuman sa kong sugo nga tagay sila og mensahe ang Ninive. Kay gusto lagi ni Jonas nga mamatay na gid ning taga Ninive. Sa dihang giiksa siya sa dagat, nilurang ang hangin. Si Jonas gitukob sa dako kayong isda og didto siya giluwa. 3 days siya, matod pa sa atong gospel diri, 3 days siya dito sa tiyan sa isda. Gidada siya sa isda for 3 days. O niya, gidala siya ngadto sa baybayon sa Ninive og didto siya giluwa sa isda. Pag
gawas na niya tiyan sa isda. Paglingi-lingi niya, uy, Ninibe naman. Ingong Ginoo, di ka mo sakay barko pa doon sa Ninibe, pasakay ti kag isda. Mao na ni ang atong unang pagbasa. Giingna na sa Diyos Ginoo, sige, sultihi ang mga tao 40 days. Ug di gid sila mag-usab, hutdo na nako sila patay. 40 days. Ang Ninibe, dako kayo nga syudad, nga matod pa diri sa unang pagbasa, kung imong baktason tadlas lang niya, kanamang imo lang lakahon ba nga mo cross kaniya, 3 days. Kinahanglan 3 days. Imagine ninyo, 3 days maglakaw ka, pila ka kilometro imong ma-travel. So, dinhis Pilipinas, murag wa pa ko kakitag syudad nga kung imong tadlason, 3 days ka una ka moabot sa Pikaside. Wa ano? Ang abot na aba. Bisan pati nga Metro Cebu, kay gikan dinhig lakaw ni padong dito Cebu City, bisag moabot pa ko ngadto sa Naga City, gikan dinhi, di ginakaabot 3 days. So, pwede kitang dakua kitingali. Gikabugo nga to sa Santander. Mauna ang Brit lang ba, kanang iya lang bang cross. Nilakaw si Jonas og 1 day sa iyang pagsangyaw. Natandog ang mga tao. Word of mouth, wala pa may cellphone sa una. Karon ana may cellphone, no? Kuan raman to, group chat raman dayon ni nato karon. Ana i-live day nato, kita day stibok mo bitang nakahibaw tag unsay nahitabo minute by minute sa pagdakop ni former President Duterte tungod anang mga live karon nagkatag na gabaha galunop na naa sa atong social media. Di na lang ko mo detalye kamo nalay tan-aw diha. Unsa may nahitabo? Change of heart. Ang mga tawo nga nakadungog naghinulsol, nagbasol og ilang gisi ang ilang mga sapot og nagsulob sila sako, wa na sila mukaon. Niabot ang maong notice ngadto sa hari sa Ninibe, sa presidente sa Ninibe, og ang maong notice nakatandog sad sa kasing-kasing sa hari. Iya sang gigisi ang iyang sapot, gihukas ang iyang harianong biste og naglingkod sa siyag sako o abo, nagpuasa og ni order pagid siya tanang mga tao hangtod sa mga bata, apil ng ato mga hayop, way kaon, way inom, maghinulsol tang tanan, pamasin nga maluoy ang Ginoo nato. Mao na ang Ginoo kay maluluyon man, iyang gi-change ang iyang plano. Pero actually, wa mo change ang Ginoo sa iyang plano. Di man sa ko ganahan mo ingon nga gi-change ang iyang plano. Nga naman, gitagaan lagi niya 40 days. So, within pagyapos planos Ginoo, nga kung maghinulsol ta in 40 days, naagyoy kaayuhan nga moabot. Og tungod ato, wa sila dayon nagpatay. As Filipinos, kining nang hitabo karon sa atong nasod, nalipay kang Ginoo ani? Nalipay kang Ginoo? Kaning mga Filipinos, atong mga kapwa Filipinos nga nagsigirog sayaw-sayaw, gasigi yes tungod kay nadakop na gyud, napriso na gyud si President Duterte. Nalipay kang Ginoo? Kuyog ninyo? Kinisang na naghila karon og nangasuko, naluoy sa kang Ginoo ninyo? Ana ba? Kinsa maron ani ang dunay mahinulsulon og mapaubsanon nga mga kasing-kasing? Duha ka hitabo sa atong nasod nga makapa-attract nato. Impeachment sa atong Vice President dito sa Congress. Gibuhat nila within 9 hours. Na-impeach ang Vice President sa Congress.
within 9 hours. Di ba? Guinness Book of Record. Doon na ba'y Congress sa tibuok kalibutan ng mga nasod, nag-i-impeach nila ang impeachable officer in 9 hours? Na? Umot lang. Nya, karong bag-o, gahapon, gidakop, na way warrant of arrest, extradition by tawag ana, kanang labay ngadto sa korte sa gawas as if taga didto siya nga kinahanglan yung adto hiringon, o kanang maong desisyon na finalize from gidakop man si President Duterte og 9 o'clock in the morning, pagka 11 in the evening lupad ng eroplano padong adto sa gawas. Sa ato pa final na ang desisyon, extradition ba na itawag ana sa among mga pari, exclaustration man na siya, kanang ipagawa adto kaslain ng congregation. Pila man ka oras? 9 o'clock in the morning, 11 o'clock in the evening. Pila na ka oras? 14. In 14 in 14 hours na final ang maong desisyon. Nga way bisan usa nga korte sa Pilipinas nga mi-endorse nga maunay desisyon dinis Pilipinas sa Philippine Court nga kining particular criminal anha ni hiringon sa inyo. Naa man gid naunta kay i-endorse man na siya. Gikan gani sa kaning branches, diha man ko bangko sa una, trabaho. Ang usa ka branch, dunay ipadang kaso ngadto sa laing branch or transaction ngadto sa laing branch, naa man gani ginay endorsement nga signed by authorized officer gikan aning branch, ug moabot na ngadto sa laing branch, di na dawaton kay hain man ang endorsement. Bisan kaming mga taga dinhi simbahan, ako gani karon moadto man kog Amerika kun madayon pa ni karong June 2 hangtod July 2 niya kay magmisa man ko didto na may mga schedule unsa may gipangayo pagpananghid nila didto sa ilang mga parokya. Padad-agid si Father og endorsement gikan sa iyang diocese ug mauni ang mga specifications kay di gani siya magdaan ning maong endorsement, di siya dawaton dire. Kinsa kay ga-endorse nga ipada dito si President Duterte sa Hague nga korte nga wa may korte dinhi, labi na gid ang Supreme Court kay supposed to be Supreme Court gina nato ang mo endorse kay nation to nation guna siya, sovereign nation against sovereign nation, independent nation against another independent nation, independent court against independent court. Kinsa man ang nag-endorse sa ato pag-i-overridean ang atong mga korte dinis Pilipinas? Kinsa may nag-override ang higher authority tingali kaysa atong mga korte? Doon na pa ba'y higher court kaysa Supreme Court? Naglihok pa ba ang atong human rights system and principles? Naghigda in taos President Duterte dito sa iyang Rome Rome arrest siya dito sa Villamor Air Base, nag-oxygen, natog, naghigda sa couch, niya gibutang oxygen kay ni-atake iyang sugar. Nag-insulin naman din na siya. Wa gid siya ipadag ospital. Di siya gusto mo sakay sa eroplano kay ang nindot ang hangyo sa mga pamilya, dadon usa siya sa ospital. Wa gyud, gialsa gid siya kay ibutang gyud sa eroplano. Naglihok pa bang atong human right? Naglihok pa bang atong due process? Kanay mga pangutana ni nato ba nga
Usahay kita mga Filipinos, kung nahitabo ni sa usa ka former president, unsa na kaning nagwali, unsa na kanang imong tupad. Doon na pa kay balaod nga mo protektar ana kanang imong tupad. Unsa nakaha ang ato mga tao nga naa diha sa atong palibot katong atong gipang himuag balay. Doon na pa kay mo respeto sa ilang human right nga gani ang VIP sa atong nasod nga mga tao makakita manghilak pag adto ni President Duterte sa Hong Kong, gikan to siya sa Hong Kong rally. Pag adto gani pagbarog niya dito nang hilak ang mga OFW nga mitambong sa maong rally tungod sa gugma nila aning maong tao. Pero bisan gani pagpa-ospital lang, bisan gani 24 hours lang ihatag. Og dunay gipagawas kuno nga TRO unta ang Supreme Court, wa nakaabot. Kay pagkuha dito nila sa mga lawyer ni President Duterte, wa pa sila kakuha gani sa TRO, pero gitawagan na sila nga nanay TRO, ipakuha na lang. Kay di lagi pwedeng mag-cellphone lang. Kinahanglan ipakita gyud, di mo tuo ang mga pulis kung wa gyud actual nga TRO gikan sa Supreme Court. Pero nituo ang mga pulis sa text lang gikan sa ICC. Ang korte nga taga-ato mutawag nga di anay TRO, pick-upono na lang, dili tuhuan sa mga pulis. Pero ang text message nga gikan sa foreign courts tuhuan sa mga pulis. Unya ang giimposan na maong text mao ang atong VIP, usas atong mga VIPs din his Pilipinas. Doon na pa bay mandate o force ang giingon, we are here to serve and protect the Filipino people. Mao man ay basic commitment sa atong kapulisan o sa atong AFP, to serve and to protect the Filipino people by protecting our Philippine Constitution, saligang batas. We need change of heart. Mao na isip inyong parish priest o isip representative sa atong Catholic Church, akong iwali ni di ta maghuwat og 40 days, di sa ta maghuwat og 40 years. Let us have change of our hearts. Ato na ning usbon atong kasing-kasing, hunongon na ni nato mga yawanong batasan, kasina kaning ni ang gugmas kwarta, kani usara man gyud bottom line ani kwarta o gahom. Gailog ta sa kwarta o gahom, which is the root of all evils. Kwarta o gahom. Gilingay mong tupad. Ing namay pag-ipalit na lang ni natugtanan atong kwarta o slots. Ingna. Sige tagtigom ani, musangko tas kagubot. Sige tagtigom ani, sangko tas kagubot. May pag-ato na lang ning ipalit og slots, nya ipangtukod tanig balay, ipanghatag tanig mga pagkaon. Di ba? Pero ako isip usa ka tao o usa ka leader, musaludo jud ko ni former President Rodrigo Duterte. Una, pag-ingon gyud sa iyang anak, wa lagi warrant katong ana-ana na sila dito, naaman nakuha man sa kanang video sa live. Wa lagi warrant, asang warrant. Ingon sa President Duterte ni Hong sa, ay ayaw lang, naalagi, naay warrant, relax lang, naay warrant. Katawa-katawa ra siya. Iya jung giparelax ang iyang family. Ana, pag istorya sa niya dito, nga padung sa isa kay eroplano, ing siya, ako ning kuan ninyo ha, kay basig wala na ko'y chance nga mo lecture ninyo ani. Ikaw tore, nagkuan raman ka, nagtuman raman ka sa imong kana ganing katungdanan, pero anang pamalandungi sa dinyo ba nga unsa may akong kaso, unsa may mga legal basis nya inyo kung ipadangad to anang naang kuan kana ganing kurtiha nga wa may legal basis. Unya gawas pa din aman ta membro dito, timan-ini ninyo ha, do na ni dakong kanang dangers kuno ingon ani pagkasulti ba
Tanawal niyo social media. Iya rang gimaymayan, iya rang gilecture, wa gid siya mangisog. Kalma ra gid siya. Nya tanaw-tanaw pa niya ay kung tanaw-tanaw kay di ko mudagan, di ko mo exkias. Unsa pagutay exkias nga ni ana man ta dinhi. Nya matud pa sa istorya, gipusasan gid siya. Dili na lang unta papusasan. Ingon siya, sige lang, pusasi lang. Kinsay nagpusas si Torre ko no kana atong head sa police atong mana. Mo'y gapusas, nagpapusas na po si President Duterte. Di ba? Dalaygon nga buhat. Wa gani siya mo ingon sa mga tao, magkuanta, mag-people power ta. Ang iya ra gyud, kalma, kalma. Agion ta ni, atubangon ko ni. Og iya na nang gibalik-balik pagsulti, ako'y siluti ninyo. Similar to this. Ako'y siluti ninyo. Kanang tanang gibuhat sa mga pulis, ayaw na sila file kaso. Ako mo i-file kaso kay og nagtuman sila sa akong sugo, ako mo inyong silutan. Iya sang giduphan karon, ayaw mo, kalma mo. Iyang giingnan sa diyang pamilya, kalma lang mo. Muagi kita sa due process. Iagi tani sa balaod. Ayaw anang inisog, ayaw anang sedisyon, pero gichargean siya inciting sedition. Atong iampo, no? Gibalikas masad niya ng President Duterte kami mga pari, hasta ganing Santo Papa na to, iya mang gibalikas, hasta pag atong Ginoo iyang gibalikas, pero basig na siya change of heart. Atong iampo ang kahimtang ni President Duterte sa iyarong kahimtang dito, 80 years old, masakiton, galisod og lakaw, niya giingon anak pagtratar atong VIP sa Pilipinas, atong iampo. Labaw sa tanan, mag-ampo ta nga doon na untay change of heart sama sa hari sa Ninibe ang atong mga leaders karon sa Pilipinas. Nga makakita sila sa wa nila makita. Makita unta nila ang Diyos nung side sa atong kahimtang nga Pilipinhon. Ang nag-ilaid sa kalisod karon, ang kagutom, ang unemployment, ang mga injustices nga gihimo sa mga criminals, kaning mga addict, kining mga insurgents nga gipanghimo na sa nila karon kining mga tulis ug uban pa. Makita unta ni ang mga masakito nato nga wa na mga tambal kay wa na gani budget ang atong PhilHealth, wa maapil sa budget sa appropriation nining atong 2025 budget. Makita unta nila kining maong side ang mga taong naghilak sa kalisod na wa magkinahanglan nining klasiha sa mga decisions nga gihimo nila karon. Change of heart. Nindog ta. Mga igsoon, diha sa pag-ampo, mudangop kita ngadto sa Dios nga mapaubsanon og masaligon og muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, sa walay pagkakapoy, maghago sa pagdala sa Dios nung mensahe sa paghinulsol ngadto kanila, nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga kining panahon sa Kwaresma, mahimong panahon sa pagbag-o o sa pagkabig sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sama sa mga lungsuranon sa Nineve, atong biyaan ang atong mga daotang pagkinabuhi og mubalik ngadto sa Dios uban ang mapaubsanon og mahinulsulong espiritu, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makakaplag og kasiguruan ug gugma gikan sa mga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga trabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay magkakaplag ug kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace? Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo nga gihalad namo kanimo ug sama nga kini gihimo mo nga sakramento sa ingon, himua kini nga panabang alang sa among kaluwasang dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nakaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karon adlaw. Ugpasaylua kami sa among mga sala, maingon pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, dili mo
sa pagsulay. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero Sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sama ang gugma sa Diyos anang kanimo, kinabuhing iulan, aron ka maluwas, kalapasan, kadautan, sa tawong ipapas, pasailugugman, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugman. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatian, kanunay maghari siya. Hinaut Ginoo imong pamation. Magampo kita.
O Dios, wala ka gayud mohunong sa pagmatuto kanamo pinaagi sa imong mga sakramento, itugot nga ang kabusog nga ilang gihatag kanamo matag mahaghatag unta kanamo sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine mercy. Kaluoy nga Dios nun. Nya mahitabo ra ni sa tong kinabuhi kung kita sad mapaubsanon ug mahinulsolon sa atong kasing-kasing. Salamat sa mga nagtabang nato, padayon lang mo og palit sa atong mga slots. Di lang sa ninako basahon ang mga updates niya, basta naatay 500 pesos nga slot, tag 500 pesos is BF Dag, nasa tay tag 100 pesos kadtong God's Healing and Deliverance Powers, nasa tay tag 100 pesos nga haligi para ni Mama Mary. Supportan mo kanunay sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod aron sad sa atong padayon nga pagpalambo sa pulong sa Ginoo o paghatag sa gamayng income sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos na mo sa kaluoy, Ikaw ang among Amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagi tungtana mo, dili na mag-usap kami.